Pagbasa gikan sa basahon ni Job. Si Job nag-ingon, ang kinabuhi sama sa pinugos nga pag-alagad sa sundalo, sama sa mabugat nga trabaho, sama sa ulipon nga nangandoy nga musilong sa landong, ug sama sa mamumuo nga nangandoy sa iyang suhol. Gipahatan ako sa mga bulan sa kaalaot, ang matagabii naghatag kanako kaguol. Kun muhigda ako aron matulog, mag-aginod ang takna. Maglimbag-limbag ako tibuok gabii, ug mangandoy sa kaadlawon. Nang labay ang akong mga adlaw nga walay paglaom, mas tulin pa kini sa lansadera. Hinumdumi Ginoo nga ang kinabuhi ko sama lamang sa usa ka panghupaw. Natapos na ang akong kalipay. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Wala ako'y katungod sa pagpasigarbo tungod lamang kay nagwali ako sa ebanghelyo. Sanglit gisugo man ako pagbuhat niini. Alaot ako kung wala pa ako magwali sa ebanghelyo. Kung kinabubuton pa ang pagtuman sa akong buluhaton, makapaabot unta ako nga gantihan. Apan sanglit nagbuhat man ako niini, ingon nga katungdanan ko, nagpasabot kini nga gisugo ako sa pagbuhat niini. Busa unsa may suhol nga mapaabot ko, ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita sa walay pagpabayad niini, sa walay pagpahimulos sa akong mga katungod, sa akong paghago alang sa ebanghelyo. Dili ako ulipon sa bisan kinsa, apan nagpaulipon ako sa tanan aron madani ko ang labing daghan. Diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila aron madani ko sila. Busa nagpahiuyon ako sa tanang tawo aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita aron makaambit ako sa panalangin niini. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Gikan sa sinagoga, miadto sila sa pinuy-anan ni Simon ug ni Andres, ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Niining higayuna, ang ugangang babayi ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayud ni Jesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan ang kamot ug gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tawo sa lungsod didto nagpundok sa atubangan sa balay. Unya giayo ni Jesus ang daghang mga tawo nga nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kaadlawon pagani, mibangon na si Jesus ug milakaw. Migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya ug sa dihang nakit-an nila siya, miingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay. Kinahanglan walihan ko usab sila kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busa misuroy si Jesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinagoga ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan.